Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga may maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Junjun, 28 anyos, minyo. Naminyo ko usa ka single mom. Pero happy ko sa akong kaminyon uban sa akong asawa ug sayang usa ka anak nga naa namo karon. Taga Dalagit, Cebu ko. Og punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gusto nako sa anak sa akong asawa. Aron ninyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Magpakasalan ta siya. Ha? Oh, nagkomedya ka no? Kaya no, diyan nanguyab ko nimo. Nagkomedya ba ko? Unsa? Nagkatawa ko kay nanong balik sa akong pananaw tong reaction bitaw nimo sa una. Diyang nanguyab ko nimo. Namura bag nakuyawan sab ka. Kisabay mo tuo nimo uy. Nga manguyab ka nako nga usa ka single mom. O di sa kamotoron nga pakaslanti ka. Junjun. Will you marry me, she? Kuan. Tando na ma, kay nitando naman ko. Ha? Dali ragod, baby. Unsay? Dali ragod. Ngano, Papa Junjun? Ese. Ngano nagpapa naman ko kan Tito Junjun nimo? Ingon man si Tito Junjun nga siya na akong papa. Jun. Unsa gani ang gipangutana ni Papa Junjun nimo ganina? Nangutana ka kung musugot ba ko nga magkasal mong Mama Shirley. Unya, unsa may tubag nimo? Sugot ka ayo. Hala, nihilak si Mama. Dili ba akong nag-aaway ni Mama Shirley na ako, Papa Junjun, ha? Kinsa man di ay? Ang tuko siguro. Ha? Ano ang tuko man? Kay hadlok man siya og tuko. Ikaw yung anak ka? Gibuking ko ay. Hadlok ni si mama og tuko? Ni cry man siya nga nakakita og tuko. Mahay man ang tuko, be, kaya ako dakpon. Ha? Di ka ba hadlok og tuko, Papa? Di na lang. Kay, para di na mahilak si mama nimo. Asa man na, be? Ay, hadlok ko day og tuko si Papa Junjun. Sige, lakaw dito. Balik sa imong giduaan, ha? Kay, mag-istorya sa Miss Mama nimo. Kayo, para bakutan dua ini. Dakpa ang tuko, Papa Junjun, ha? Aron di na mahilak si Mama. Oo! Dakpo na kong tuko. Aron, di na mahilak si Mama nimo. Yay! Ano nahilak mo ka? Be, trapuhang luha, be. Nahibaw ka ba? Ngano nakahilak ko? Oh, nga naman. Tungod kay giampo o gipangayo ko sa Ginoo. Nga unta, ang lalaki nga mohagad og pakasal nako. Unang magpropose sa akong anak. O kung makita ko na ka na lalakiha, siya na ang akong pakaslan. Ay. So, yes? Unsa pa man di ay, nga ikaw naman ang akong giampo o gipangayo sa Ginoo. O Jun, musugot ko magpakasal na ta. Ug salamat sa paghatag mo og amahan sa akong anak nga mao ikaw. Ha? Usa ka angkam ng daan ng imong pangasaw-unon, Junjun? Uy, wa na ba lain, Jun? Kanang di na ang kandaan? Oh. Unsa mo nang dalagang pure, ma, pa. Kung dili ka mao nga mo atiman og di tinudan na nga magmahal nako. Oh, Junjun. Jun. Si Shirley nang ako pakaslan, ma, pa. Bisan unsay mahitabo.
Pipila may question ako kung nganong usa ka single mom ang gusto na kominyuan. Ang sama kang Shirley nga sukad pagkatao sa iyang anak, wa na gid mo patimaw ang amahan sa bata. Sagol kaluoy ang gibati kung pagmahal niya. Kay usa ka buutan o mapinanggaong babae ang gibinuangan o gibiyaan sa nakapamabdos niya. Wa gid maabot sa kung hunahuna nga magduduha sa pagpakasal kang Shirley. Ug tuod man nakasal gid mi. Ug unya kasalan kita si O, John. Og salamat sa pagdawat mo na ako sa akong anak. atong anak na si. Giisip ko na nga akong anak ang imong anak. Salamat kag kaayo sa Ginoo nga niabot ka sa mong kinabuhi. Kahilakon ba sa akong asawa eh? Tapuhan ako ng mga luha, pinagi sa akong mga hawak. Ano sa mong gaw eh? Amaw ay, parat kayo ng akong luha, oy. Hagkan ba di ba akong mata? Amiw. Parat ko taon. Kung dili ka mundang hilak din ha, di sa kumundang kahok ka ng mga mata ha. Amaw. Ka na ba? Smile na. Abi pa nas makakita nga gipugusti ka sa pagpakasal mo nga mihila ka. Di day pwede nga maghilak sa kalipay. Pwede man. Apan, alas sa pasubrahi taon eh. Kay guba na kaya nang naong nimo oh. Unsa? Agay. Kapinog kinasian. Hibaw na kusbot pasabot niya na. Dali be. Oh, hoy! Gialsa maguguni mo. Walang kabiro sa itong kasal. Huwag nagkasabot siguro silang mama o papa, ilang gilingaw si Baby Chinchin. Pakalukarta. Unsa? Love you, Chin. Mahal o mahal sa kayo, tika Chunchun. Chunchun. Unsa? Pwede ba guna, John? O ganin ang pangutan ako pa, kung pwede ba na, nga akong apelido na ang dadon sa anak ni Shirley. Murag lisura, ana. Kaya apelido man kahasamahan anang bata ang gidaan, ah. Opa, apan, wala ba ganun patimaw ang amahan ng bata ah? Sukad pagkatao niya? Lagi. Apa na parehistro na maguna sa apelido samahan. Aw, mahimo dyan tingali na. Pero dako-dako dyan ka gasto. Unya, may kagasto ka? Pa. Uy, dakot o gasto ba yun? Kay paagi mo nag-adopsyon. Ha? Adoption? Bali, adapt po ni mong bata. O murag mangayo man na consent sa iyong amahan. Labi na kayo nagdasi ang apelido. Unya, kay wala magid mahibaw nga akong asawa kung hain ang aman sa iyang anak. Wala magid mo patimaw. Ha? Napamahal ko na sa bang bata nga anak sa kong asawa sa una niyang karelasyon. O gusto na kong himpito ng akong pagkaamahan niya, pinaagi sa pagpadako niya sa akong apelido. Pero naglibog ko sa angay na akong buhaton. Kay nagdamag ni bata sa apelido gid sa iyang amahan. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Usa ka single mom ang akong napangasawa. Guston ta nako nya magda sa akong apelido ang iyang anak. Kay kasal naman gud mi. Posible ba na? Sa unsa man nga paagi? Tinuod bang ipaagi pa og adopsyon? Ikaduhang pangutana. Mga pila masab kaha ang magastuan ng adopsyon? Dako-dako ba? Ilabi na kay nagda kini karon sa apelyido sa iyang amahan? Dako-dako ba o gamay-gamay ra ang gasto? Kay wala man magpakita ang amahan sa bata. Ikatulong pangutana. Unsa man ang mga requirements nga gikinahanglan aron nga mapabalhin ko sa akong apelyido ang apelyido sa bata? Nagkinahanglan pa ba og consent sa iyang amahan?
Unya unsaon man nga wa naman mi mahibaw ug asa na tarong tawhana nga miabandonar nila. Ikaw pa to katapusan. Kung pananglit simba ko, mupakita og kalit ang amahan sa bata ug kuhaon niya ang iyang anak. Pwede ba siya makakuha sa bata tungod kay amahan man siya? Unsaon man namo sa pagpanalipod ang akong giilang nga anak nga dili niya makuha. Mas maglisod ba niya siya kung magdanas akong apelyido ang bata? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Junjun. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, personal, mga emotional nato nga mga problema nato sa ato ang mga legal nga mga dokumento, problema nato sa ato ang mga karelasyon, sa ato ang kaminyuon, sa ato ang kapikas, sa ato ang ka-live-in, problema baro nato sa ato ang amahan, mga problema nato sa ato ang karelasyon, higala, no? Sa ato ang, so may mga crush din ha, okay, game! Ipadagi na inyo hang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga. Kini ang akong suliran, official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O, kinsa man atong letter sender? Ato ang letter sender is from Dalaget, Cebu. Tawgo nato sa pangalan nga si Junjun. Usa ka single mom ang iyahang gipakaslan. Kanis Junjun. Unya, gusto niya nga ipausab niya ang apelido sa bata ngadto na sa iyang apelido. Diin ang gidalang apelido sa bata mao ang apelido sa matuod niyang amahan or sa iyang biological father. Okay, so muna yung mga pangutana. Usa ka single mom ang ako ang napangasawa. Gusto ko unta nga magdala sa akong apelido ang iyahang anak kay kasal naman mi. Posible ba? Sa unsang paagi, tinuod bang ipaagi og adoption? Ay, pero let me just say this ha for the record. Sa imo ha, Junjun, ato ang letter sender karong adlaw from Dalagat, Cebu. I like you. I like you kaayos nga tanan. Kibaw ka nga no? Kay grabe kayo nimo ka-love ang imuhang asawa ug ang iyahang anak. Sana all nga laki in anak parihan nimo no nga muhigugma mo nay true love no mao na be like Junjun no mga laki nga naminaw karon hinaut unta nga kung pananglitan ng inyong makarelasyon no angkan or single mom hindaot unta dawaton gud ninyo sila wholeheartedly apil ang bata and kani si Junjun klaro kaayo nga pinangga kini nga gining bata kaya kung adapon so posible ba na? Ang question, yes, it's possible and you are correct. Pinaagig yun sa adoption. Wa may laing paagi nga numan, dili manggod ikaw ang biological nga papa anang bataa. So, ang girecognize sa ato ang balaod o sa gobyerno, based sa iyahang birth certificate, labi na kay kadalaman de siya sa apelido sa papa, is kung kinsa gyud to ang biological father ug naa sa iya gihatag ang katungod isip usa ka amahan. Now, naa may paagi wherein mabalhin ang katungod sa usa ka amahan ngadto sa laing amahan and that is called adoption. And that is the only way nga pwede ninyo madala ang iyahang apelido. And ang consequence ana, pasabton lang pud ti kadyon, dili lang ang apelido. Kung dili, mahimo na gyud siyang lehitimo or legitimate nga anak nimo. Kana nga moingon ka nga legitimate meaning to say, siya mismo mahimo nang manunod sa imuhang mga kabtangan, no? Kay legal man siya nga anak. Ikaduhang pangutana, mga pila man sad kaha ang magastuan ng adoption. Dako ba? Hilabi na kay nagdala kini karon sa apelido sa iyahang amahan. Or dali o gamay-gamay ra nga gasto kay wala man na pakita ang amahan sa bata. Mauni ato ang problema, no? Because as far as I know, ang gasto ana depende kay magkinahanglan man tag serbisyo sa abogado. I am not sure kung mo-qualify mo for public attorney's office pero naaman pud tay mga abogado nga masturyahan nato nga mahangyo rasad nato no nga masturya nato ba later on no nga
tigi lang og ato pong hinay-hinayan og bayad no para matiguman nato. Ang importante is masugdan na ninyo and ana mo'y idea pila more or less ang magasto kay kinahanglan man gyud na og abogado. Now, ang ato ang procedure ani is that kinahanglan pud mo sa tabang og report from the DSWD. No, dili pwede nga walay DSWD kay kinahanglan man gud mo report ang social worker nga fit ka to be a father. Mag-case study man na sila, child study report ang taga DSWD, no? So pwede na po na ninyo pahinay-hinayan na lang og kuha ang report sa DSWD saktang nagtigom pud mo sa serbisyo sa abogado para mas madali pud mo. And ang sunod nato nga pinaka-importante kinahanglan nato malocate ang papa kay para mutugot siya nga makuha ang iyahang consent nga i-adapt na nimo ang maong bata. Okay? Katulong pangutana, unsa man ang mga requirements nga gikinahanglan aron nga mapabalhin ko sa akong apelyido ang apelyido sa bata. Nagkinahanglan pa ba og consent sa iyang amahan na tubag na nako? Yes. Magkinahanglan kay dili man pwede kay, like I said, naamang guy katungod ang papa. Kay naaman ang iyahang pangan, no? Unya di-recognize pud siya sa papa kung ipirma gyud to didto, no, unless manggod kung anon mo na usahay kung dili gani gyud mo sure pa anang lakiha. Kinahanglan gyud butangan gyud na natog anon kay para just in case then ayaw lang, no, kay kung wa pud ta nagkinahanglan sa suporta sa bata then kana, pero or kinahanglan gyud ta kay para mo support siya dapat maka-attach ang iyang responsibility ibutang gyud nato ang pangan sa bata. Pero mo ni ang situation nato later on nga mahitabo nga kung maabot ang panahon nga parehas sa nahitabuan ning Junjun, magkinahanglan gyud tas pagtugot sa biological nga papa kay siya man puy amahan. Ang effect man gud anang adoption is mawagtangan na kog katungod sa ako ang anak. Unya ang akong anak wa na puy katungod diri nako, mabugto ug maputol gyud ang relasyon sa biological nga parent, no, ngadto sa bata kay maihatag man na sa lain, no, in your case kani kang Junjun. Unya unsaon man nga wa man mi mahibaw ug asa naturong tawhana nga ni abandonar na nila. Now pwede po na nato pod nga i-appeal na lang siya sa kiha, unya magposting ta, ipatawag siya, unya ang korte na mo'y muhukom nga angay na siya nga i-adopt and i-declare siya nga gi-abandon siya sa iyahang papa. Now one of the requirements, no, sa adoption is proof sa imuhang income, ang inyong marriage certificate, pila ka tuig na mong nagpuyo, na yung mga picture siguro ninyo, but ang pinaka-importante gud ano ang katong child study report sa social worker or sa taga DSWD. Unahan nagkuha. Ikaupat og katapusan pangutana, kung pananglit simbako mo patimaw og kalit ang amahan sa bata ug kuhaon niyang iyahang anak, pwede ba siya makakuha sa bata tungod kay amahan man siya? Unsa-unsad namo pagpanalipod ang akong giilan ng anak nga dili niya makuha. Mas maglisod ba unya siya kung magdala na sa akong apelyido ang bata? Okay. Ang bata is illegitimate nga anak sa imuhang asawa o katong sa biological nga papa. Di ka angay mabalaka, dili mo angay mabalaka tungod kay ang balaod nag-ingon nga kung pananglitan ang bata is an illegitimate child, ang kustodiya o ang parental authority na agyud na sa inahan. Ang katungod sa amahan, visitorial rights ra. Kung dili mo tugot ang inahan nga naay joint custody sa iyaha, then dili gyud na mahitabo. So dili mo angay, wa pod siya katungod nga kuhaon ang bata ug dili mo obligado nga ihatag ang bata niya. Okay? So kana at least klaro ug di mo angay mag-uul ana. So dili na niya makuha ang bata. Now, maglisod ba unya siya kung magdala na siyang apelyido? Dili ra gyud kay maglisod, mawagtangan na gyud siya og katungod. If you will go through the legal process. Pero mo maniobra mo sa mga dokumento ug mahibaw ana niya, pwede mo niyang makiha. Munang maingon gyud ko, no, munang I will always tell everyone and remind everyone nga ayaw gyud na ninyo maniobraha ang kanang mga dokumento or kanang mga
yuta or kanang mga official records nato, mga birth certificate kay pwede gyud tang masumbalikan ug makiha ana, no? Simulation of birth, simulation of kanang mga documents sa local civil registrar, that is a criminal offense. So I will always advise nga mo go through mo sa legal ug sakto nga proseso, which is adoption. Gasto man, pero wa man po'y sama nga makatug tagtarong inig kagabi di ta mapanguyawan kung kanus anak mo kalit og kanang tumaw ang kanang iyahang papa kay legal ug ang balaod mudapig man ninyo. So sunda ang sakto nga proseso. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga na amoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Amping mga sukintig paminaw. Sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ruby. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ba't di ko ba nasabi? Di ko nasabi na kita imina. Ang puso ko'y nagsisisi. May babalik ko lang sana. Ba't di ko ba nasabi? Tanong ko sa RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Sabang, Danau City, Cebu. Nga tumatatampo nagtago sa nga Ruby. Surprise! Wow! Huy, kadagan-ganda ng chocolates. Pati na, uy. Dili man ako nag-birthday, uy, ikaw man. Nahibaw ko. Pero nahibaw man ko nga paborito na nimong chocolates. Kaya ba ako malipay ka ini? Maong malipay na lang sa ko. Hoy, bisag dili ta uyab no, pero gikilig lagi ko nimo ay. Oh. Nga naman, na-in love na ka na ako? Ha? Niyabag ka? Bibi, ipalayo na imong naong, uy. Unyang gabi, ha? Ato ta panihapon sa amo. Kinahanglan nga, naagi ka? O, lagi. Dili pilig mawa ko kay pangitaon ko nilang mama o papa nimo. Salamat kay niyagi ka perminister, day, ha? O, tito. Kay bisag badlongon ng inyong anak, no? Pinangga man ni nako. Badlongon, pero anhara ko mo patuon mo. Jesus, kabugduhado. Anong wa naman lang mo magkauyab, oy? Dili na mahitabo, tita, uy. Suod lang kayo, Mini Steve. Ay, mas tindot manggod nga kamo na lang mo ay magkauyab kay nakailan naman kaayo mo usag-usa. Yung mga bata pagod mo, suod na kaayo mo. Ako nagduda na biyagin ko ni Mister. Di ba ka ni bayot ning bata? Uy! Nga wa man gini siya ilaing babae nga gipaila-ila na mo nga uyab niya. Grabe sa ka pa, uy. Bitaw. Namod ko uyab. Ha? Naakay uyab, Steve? Wa lagi ko kay Bao. Sige lang. Sunod semana, dadon ako siya dere. Akong ipaila-ila ninyo.
among kasuod. Abi na kog salig na kayo siya nako. Pero di ay naana day siya ay uyab. Wagin magsulti nako. Batay siguro gnaong ang iyang uyab kay wa man niya ipalaila dayo namo. Hoy. Ngano ka diha uy? Kita kang gisapot ko dinhi nya ikaw nagkatawa-katawa ra ka diha. Day, unsa man, in love na ka ni Steve? Unsa? Nagka-obvious na gid ka ay. Oh. Pero ayaw ka bala ka. Kay inig-ato ni Musila, ipailaila man unya na niya ninyo ang iyang uyab. Kung masakitan ka, nagkagusto na kaniya. Oh, day. Ma, pa, Ruby, si Leah, akong uyab. Babe, si Mama, og akong Papa, og ang akong best friend, si Ruby. Hello, Iha. Kalain sa akong pamati. Oy. Mura man kog damugtaw. Oh. Og mura gikumot ang akong heart. Day, Ruby, okay na ka? Nang luspad lagi ka? Kuan, Tito, naglain man akong pamati, Tito. Oh. Mauli na lang ko. Sige. Pasakyan sa taga. Ayaw na. Diha na lang ka. Excuse me. Ang giahak. Gipasagda na sa kumulakaw. Wasad kid mamugos. Ay, ano man ko eh. Nasakitan lagi ko sa akong nakita. Na-in love na ka ako ni Steve. Ruby! Oh, ay, nga nung ni ama ni siya, uy. Unsa man? Kaisip ko ni Mugnaon. Ngano ka? Wa man. Ngano day ko? Ikaw, ngano man ka, ha? Ay, mahibong mga tanim mo eh. Kalit mo kasuko diha nga, wa man ka usaa. Nagselos ka no? Unsa? Hoy! Nayabag ka? Feelers at kayo ka da? Be, ayaw pagkagbay-agbay na ko, be. Naglibog gid ko nimo. Usahay, makaingon ko nga, inamigurag yun ang imo nako. Pero karon nakita na ko nga, nagselos gid ka. Nga di makamatugan, ha? Kaya ako, Ruby, mutugan lang ko, ha? Sa tinuod lang. Ikaw mo gid akong nagustuhan, Ruby. Mahal di ka. Unsa? Mutugan lang ko, ha? Sa tinuod lang. Ikaw magiging akong nagustuhan, Ruby. Mahal di ka. Ay, Steve. Mahimo ba? Pahawa na ko sa kung una-una. Ay, nabuang naman siguro ko eh. Mauna, hindi na yan na magod kaayo ka. Anong dili pa magig kamutogaan nga na in love ka na ni Steve, ha? Hoy, hinayar ako ng tingog ni mo. Madunggan ka ni Tana. Naibaw ba yagit kang dili gusto si sir nga magtabi ta during office hours? Ay, sis da, kahadlok ba ni mo, uy? Be, kasama ka, sir. Oh, tuan na. Basi kasabaan ko ani ron. Ikaw manggod. Tur kay Mayo man ka og performance. Nakadecided mi nga ipadala ka sa Manila. Ang tura ka mo trabaho dito. O ikaw mo himuon na mong manager sa atong office dito. Ha? Diba, maom niya ang dugay ni mong ipaabot? Ang imong promosyon? Mauna ni. Pero kinahanglan nga sa Manila na ka ang trabaho.
Oh. Mao ba? Maasahin na day kaslayo. O, Tito. Maubitaw ni ako kay gusto ko makigistorya ni Steve. Wa man siya diri day. Nagkuyog sila ni Leah, iyang uyab. Ha? Asa man sila, Tito? May kasal silang gitambungan sa probinsya. O usa ka semana sila dito kay daanan lang bakasyon nila ba? Mao ba? Sige, Tito. Palihog na lang niya kung pahibaw niya, ha? Di na lang din mo siya tawagan di ay. Ayaw na. Dili na. Okay ra. Di na lang ako sila sa mukon. Doon ako. Ingon-ingon pa siya nga ako iyang kimahal. Pero nagpadayon pa na kihapon sila ni Leia. Salamat. Salamat ka nahitabo niya. Kay dili ko magduha-duhang tawat sa offer sa akong amo. Mular ka ko sa Manila. Mauli ko sunod si Mana, day, uy. Hansaon, busy magud kaayo din higod. Klaro man. Kay bisag adlaw sa kasal ni Steve, wa gyud ka. Unsa? Gikasal na si Steve? Uy, talaga ko nagkadayon ni Leia. Oh. Salamat kay nauli na kanag. Di bakasyon ako pa. Dili ra sa gumagdugay. Mao ba? Wa tay mahimo anak na kay trabaho man na. To di ay. Nahibaw na ba si Steve nga nauli na ka? Wa pa. Pero... Gusto. Akong tawagan nga parion, ha? Kay gimingaw na ba yato ni mo na? Oh. Biyaan na tamo, ha? Ganong gibiyaan mo kunin mo? Oh, nakasabot ko nga, nalain ka na ko sukad nga ni sulti ko ni mo nga mahal ti ka. Pero ingon ana raday ka sayon nga biyaan ko ni mo. Bisan wa pa'y feelings na ko, walang uda ka. Mahal ti ka. Dugay na, Steve. Sukad ato giingnan mi nimo nga may uyab ka na. Wa ko makasabot sa akong gibati. Dito ko naka-realize ka na aday ko'y feelings para di mo. Nasakitan ko. Pero naglipog ko kung tinuod ba naging mong isulti na ako nga mahal ko di mo. Kaya kung tinuod pa, wa magdako ko noon sa may naan ninyo ni Leia. Hindi na lagi ko sa kong kaugalingon, Steve. Nagtuo ko nga mawara ring tanan kung malayo tas usag-usa. Pero pagkahibahon ako nga binyo ka na, nasakitan kong maayo, Steve. Kaya hangtod karon, ikaw paghihapon. Mahal gihapon ti ka hangtod karon. Naman ako nag-iisa lang sa hangin at lagi na sisisi at Bisan og sayop, nisulti lang gyud ko ni Steve sa akong feelings para niya. Sa mga naminaw karon, kung may tao man mong nagustuhan, ayaw mo pagtuduha og sulti nga mahal ninyo sila. Ayaw guwata nga, sama na ako.
uwahin na ang tanan. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Kaagi ni Ruby nga taga Sabang Danau City, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipagayo, awit nga nag-urahan, ba't di ko pa nasabi? Di ko pa nasabi, tanong ko sa panahon lumipas sa... Ang maong kaagi, gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamu usap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulamanon, handumanan sa usa kaawit, Carol, RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O magkakaipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin. Di ko nasabi na kita